Dok, pag kalendar among gamiton, dili ko mabuntis. Nabuntis man lagi ko. Di unsa man ninyo paggamit ang kalendar, Mrs. Ay, Dok, mao man among giban eh. Hey, Mayor! Yes, diba? Anong saya ato nimo? Maghatod lang ko nimo sa balita nga nakadaig kay nimo ang mga tao. Nga naman timan, ha? Hilig kay nimo mga tao, Mayor. Kay sayon ka kunong doolon. Tinoda, sa'yo na kay kong dulod, timan. Pero ko alam no, Mayor, lisod kang pagitaon. Kay, ilo ko katulog. Nagaglam mo, magkuan tabi. Dato, sa may pagtuon mo sa akong kuan. Baygon? Tay, iaway ko sa kong mga amigo sa gawas, tay. Ila kong siging sawayon nga, buktat ko na ko. Mau ba? Nayaw ka balaka, anak. Tudluan ko ikaw judo karate. Aron sa ingon, kung mga naway gyapon sila. Karatihan ayun. Tay, isaway na po ko, tay. Naunya, wala na mo gamita tong judo karate nga akong gitudluan ni mo. Ako man sila gipagkarate, tay. Isaway na hinuong ko nila Ninja Turtle. Puro lang kasaad nga mangita kag trabaho. Hangtod karon, wala lang gyapon kay trabaho. Ano ba kang wala tay makaon? Ako'y mangitag trabaho. Mga-apply day nga gabi naman ron. Ayo! Ala, daghan lagi kang dala nga groceries, day. Dong, kung wa pa ni mga hapdos, di pa ni mao. Inday, ikaw tingali na yung ilabot ni mga kondom ni Sir Nimo. Ma'am, uy! Wa, taon minaanad ni Sir gamit ana. Day, murag di man siguro padayon ang atong kasal. Ano man? Ang imong kuya manggod. Oh, ano may problema ng kuya nga? Boto magkaikat ni mo? He likes you. Mau lagi na akong problema, day, kay kining I like him to, ha? Uy, te! May kinakita ta ka! Nga naman to si Kumari kagabi, nga misinggit man! Ay da, nakakita ko na siya dilingon nato, Mari. Bati ko no kay naong. Uni mga itong padyod ko no kayo. Magsigi ko no panglili, puwa kay mata. Hala! Ingon na ra ba tong amoy gagaw sa una? Kanunay pa makakita gilingon nato! Mao ba, Mari? Oo! Halos sa malanggani dili to maligo, kay doon naman daw ko na manglili! Mao lagi po na nga akong asawa, Mari. Layo pa gani, nanimaho na. Kaya wa na may ligo-ligo. Ay, pareha dyan na sa kong igagaw, pre, nga taga-isla! Unsa na may gibuhat ninyo ato, Mari? Kuan, amo ara man to gipalarga sa gawas sa nasod. Ha? Unsa kay hagpalargahon po di mo na imong asawa, pre? Kay nga naman Mari. Wa na rin kakita og dilingon nato ang imong igagaw nga tuwas gawas sa nasod. Wala, kay wa naman siya masundi. Ngano, wa naman siya masundi. Wa daw ko na yung passport. Ga, pasiluan na taon ko. Dili na lagi ko mausab. Dili na ko mangulata. Dili na lagi ka mo inom. Dili na. Dili na ka masugal. Dili na ga. Dili na ka mababay. Dili na jud ga. Og dili na gyud ko magwisyo sa tibok na akong kinabuhi. Okay, sige, pagandam. Kay manglakaw ta. Asa man putaga. Gusto ka mapasaylo, di ba? Oh, Kung mauna, tara. Kay excited, desud kay kung matuli ka. kapuyanas kong kinabuhi ron ba yoy? Nga naman, bay, nga nakaingon man ka, ana. Kanunay naman lang gud ming mag-away sa kong asawa. Maghilat jud ang adlaw bay, nga dili may magkaaway. Naapay ba nga grabe ka bungangira o grabe kayaw-yawan. Tanda na lang gud niyang gusto bay, may matuman. Grabe po na imong asawa, bay, oy. Wadyo di ay konsiderasyon. Asa gud kag konsiderasyon. Maayo man ka kay wa man jud ka kasuway sa kunagian bay. Pagkaswerte naman lang gini mo bay si mong asawa. Ay, unsaon kung di maswerte, bay. Nga amang mantong akong asawa.